mangandam kita matagusan ang pulong sa Diyos patalinghugan ta kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan kun mo balik siya andam ka ba kun mo balik siya andam ba ko magalakaw kita subay sa dalan niya ang saad niya may ganting madawata pagkadako sa gugma ni Kristo kahibulungan gayud ang Ginoo ang sala nako iyang gipasaylo sa dalan niya gitultulan ako kun mo balik siya andam ka ba kun mo balik siya andam ba ko magalakaw kita subay sa dalan niya ang saad niya may ganting madawata kun mo balik siya andam ka ba kun mo balik siya andam ba ko magalakaw kita subay sa dalan niya ang saad niya may ganting madawata ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong gabi mga higala among mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang mayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang mayong balita karong gabihon pagadumalahon kini siyang higala Brother Levi Claves. So nagbinugtong pataron tungod kay wala pa dinhi nakaabot mga higala ang atong partner si Brother John Dito. Base karong taod-taod maabot siya dinhi sa ato nga programa dinhi sa kini ang maayong balita. So alang sa tanan nato mga naminaw sa radio karon, maayong gabi ng tanan unya welcome kamo karong gabi una. Makahimo mo sa pag-text nako mga higala sa akong number sa 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Okay, muna itong cell number mga higala nga pwede mong makapadangat diri sa ato nga tulumanon. Aron ato mabasa ang inyong mga messages, no? Manialang sad sa atong mga viewers sa Pilipinas o sa tibok nga kalibutan or kung asa mo mundapita karon nahimutang nining panahona o naglanta mo sa atong programa. So welcome kamong tanan
sa pagpakiuban nining tulumanon sa kini ang maayong balita. Pwedeng makapadangat mo og maminsay dinhi sa comment section na to sa Facebook aron ato ng tagaag higayon pagbasa mga kahigalaan ang inyong maminsay ato nang ipadangat ngadto sa inyong mga friend ug maminahal sa kinabuhi. So naamoy mga birthday greetings dia, anniversaries ni happy church anniversary dia sa ato nga iglesia diha sa Antipolo 70 Adventist Antipolo Church, no, just Midillion. Mga 40 na katuig ang gidugayon. Munay first pagkaliman yun na to, nahimugso ang church sa Antipolo. So mayong gabi kaninyong tanan dyan sa Antipolo Church, no? Og sa tanan karong namati og nagamit og mga sound system sa laing mga lugar. Unya na minaw anang mga lanog sa mga sound system sa mga silingan. Kamong tanan among gipasalamatan o ginawelcome mo na mong higala dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Pwede na mo kapadangat og mga pangutana mahigala. Pwedeng mo text mo diri sa ako nga number, kang Brother Libby Clavis nga number, or pwede ari sa comment section nato sa Facebook. Okay, sa pagpadayonsunan, before ta mo padayon sa paghatod gana kanyo mga pangamusta, ani awit una atong idalit alang sa tanan. Nangandoy ko sa bahan di nga tuasa, layong dapit unahan dito sa kaugmaon. Sa kaugmaon ang langit mahayag, ang mga damo kumaguman may kabulanan. Sa kaugmaon kay si Kristo kuyog ko sa kahangturan. Kung ang kinabuhi damagan sa mga suliran dunay paglaom. Sa kaugmaon, sa kaugmaon ang langit mahayag, ang mga damo kumaguman may kabulanan. Sa kaugmaon kay si Kristo kuyog ko sa kahangturan. Pagkamali pa yun ko gayud nga akong nasayran ang kaluwasan. Sa kaugmaon, sa kaugmaon ang langit mahayag, ang mga damo kumaguman may kabulanan. Sa kaugmaon kay si Kristo kuyog ko sa kahangturan. Sa kaugmaon ang langit mahayag, ang mga damo kumaguman may kabulanan. Sa kaugmaon kay si Kristo kuyog ko sa kahangturan. Sa kaugmaon ang langit mahayag, ang mga damo kumaguman may kabulanan. Sa kaugmaon kay si Kristo kuyog ko sa kahangturan. Kay si Kristo kuyog ko sa kahangturan. Kay si Kristo kuyog ko sa kahangturan. Okay, padayon tahigala no sa paghatod nga na kayo og mga pagpangumusta.
So naabot naman atong partner ato siyang tagaan sa dughigayon sa pagpangumusta nga na kaninyo. Brother John. Daghang salamat Brother Leve. Mga higala, welcome din sa atong programa kini ang maayong balita. Sa gihapon, dili kami mapulan sa paghatag sa mainiton ug malipayon nga pagpasalamat alang kaninyo sa inyong walay pagkapuol ug walay kupas nga pagsunod niining atong programa sa kahanginan for how many years. Dalaygon ang Dios sa atong mga kinabuhi og niining taknaa kutob sa giabot ug tanang naminaw. Welcome and good evening. Okay, moadto pa ta mga higala sa unahan ato ta sa paghatag og pagtubag. Ari usad ita pagbasa pa nato ni nabasa ang mga mensahe dinhi sa screen. Panahon na higala nga mag-send mo og mga mensahe kay ato nang sugdan pagbasa ang mga mensahe nga inyong gipadangat diri sa ato nga programa. Unya sa gihapon atong pahinumduman ang atong tanan nga mga viewers o mga followers sa program, atong i-share palihog ngadto sa atong mga kahigalaan ang ato nga programa parang mabless po sila higala pinaagi sa ilang pagpaminaw sa ato nga tulumanon dinhi sa radyo. Okay. Niya si Sister Ginaline Lomontad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. So good evening Sister Ginaline. So ang ginosad magauban kanunay kanimo diha sa Lambusan. Niya pod si Brother Rufino Moreno. So good evening Brother Rufino. Uban sa imong pinalangga ang asawa o mga kaigsunan na to sa pagtuo diha sa Luok, San Remigio, Cebu. Niya sad si Sister Ila Lipalam. Mayong gabi kanimo Kuya Libby o Kuya John. So good evening Sister Ila. Oban kang Brother Johnny diya, Kalapuan, o sa inyo mga kabataan, o mga silinganan na to diyang mga kaigsunan sa pagtuo, o mga kasilinganan diyang nagapaminaw, labi nas naminaw sa lanog sa sound system ni Brother Eric Sinoy, no? O na itos pabulito, apod kang Brother Mulo, Ilanan. Okay, padayon tahigala, ani asad si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby og sa mga kaigsunan nga tigpaminaw og sa mga nagview niini nga programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo oban sa imong family. Niya pod si Brother Rian Casis. Mayong gabi kaninyo brother. Please di ay ko greet ni Tatay Jolito Aridedon nga dasig na minaw karon sa Kabalawan sitio lang alang. Okay, salamat no. So mayong gabi ni Brother Jolito Aridedon diha no sa diha sa naminaw sa Kabalawan. Good evening po, Brother Rian Cases. Niya po si Sister Gay Marie Kalapuan. So good evening ni Muster o salamat sa imong kanunay gyud nga pagsunod sa atong programa. Nahimo kang usas mga avid viewers nato, listeners sa ato nga tulumanon. Thank you kayo og hinaot pa ang Dios kanunay magapakig-uban kanimo og sa imong family. Niya po si Sister Esmeralda Cordoba Monterola. So may gabi ni mo sister no? Niya may isang gabi ni Brother Monterola diha. May gabi ni mo bro. O sa tanan diyang mga Cordoba family, mayong gabi ng tanan. Sister Mira, good evening ni mo sa imong tiwok family. Niya yung minsay, good evening Kuya Libby o Kuya John. Niya po si Moller, si Brother Elmer ni Lacerna. Kumusta po Brother Elmer, no? Salamat sa imong kanunay nga pagsunod sa ato nga programa dinhi sa radio. Niya po si Erlinda Estaura. Good evening everyone sa inyo diha sa station sir nga madasigon kanunay sa pagmantala
sa mayong balita ug ingon man usab sa tanang mga naminaw og mitan-aw karon. So may gabi nimo Sister Erlinda Istaura. Ani ato ning dalikatan pagtan-aw ang pikas nga screen mga higala. Ato ning tanawon ang mga nag-send og heart sa ato nga program og nag-like sa ato nga programa. Arita maguna sa nag-love sa ato programa niya si Sister Jenny Rama Fermin, Ronaldo V. Bragat, Roger Noval de Los Santos, Milmar Iscalicas, Molmir, niya pod si Sara Katampatan o Roda Likigan. Doktora, may gabi nimo. Uban sa imong family. Roda, Doktora Roda Likigan Larga. Mga Larga family, mga Likigan diya sa Gawanon, mga Layon o Kabatanya family, kanyang tanan diyang naminaw karon. Maayong gabi. Okay. Niasa to nakita si Brother Rinaldo Barunda Likay-Likay Senior. So good evening niyo Brother Rinaldo. Niasa si Erixa Sinoy. So good evening day Erixa. Paban siyang family, Brother Eric diha. Good evening po na ni Brother Roy og ni Sister Galay. O niyan, Lambenturo diyan, Sir Dailing, Labanisa diyan, tanan yun, no? Nato diyang mga kaigsunan o makikilaan. Welcome sa itong programa. Kanya niya po si Erhain May Lego. O niya po si Leslie Van Elosorio. Niyasad si Marisa Adelima Bolante Masong. Jasmine Mills. Niya po sa Sister Gay Marie Kalapuan. Niya po si Chan Corpin. Ria Katamko Alburo. Lowell Nodalo Estrira. Rian Cases. Lovely Elosorio. Jaima Lipalam. Ili Lipalam. Lilian Santing. Okay. Mao ni atong mga nakita nag-love o ni arita sa mga nag-like sa ato nga program mga higala niya si Sister Jenaline Lumuntad, Esmeralda Cordoba, Erlinda Istaura, may Tangayan, Jonathan Villacastin. Ay, maying gabi ni mo, Brother Jonathan, imong mama diri perming nagsunod sa ato nga programa, Brother Jonathan Villacastin. Kumusta sa diya sa imong family? Sister Lara diya, o mga kabataan, maying gabi inyong tanan diya sa Islas Bantayan. O niya po si Brother Johnny Mainit. Okay, mauni ato mga nakita higala dinhi sa screen ato mga nag-love o niya nag-like sa ato nga tulumanon. O niya arita sa ato nga messenger ato ni tanawon. Kay uban nato nga mga kahigalaan, ari sila mo padangat og mensahe diri sa ato nga messenger kay lagi maka-message ka bisan og wala kay load. Okay, ato ni tanawon niya si Erixa Sinoy. Niya po si Remedios Dihito. Good evening, Brad. Naminaw na po bidiri, Brad. Oban nila ni Samuel, Linda, God bless, og si Richard Burden. So, good evening ni mo, Sister Remedios. So, nagka-istorya kita kahapong adlaw, no? Salamat kayo mo sa imong duaw dito sa amo nga gitindahan. Naraday imong balay sa dool, yung dako nga balay. So may gabi ini mo o nila ni Sister Linda o Brother Samuel o Brother Richard Beden. Okay, matuto sa unahan pa yun ni apod si Sister Jenny Rama Permin. Salamat po sa pag-send og heart. Kanya niya po si Leslie Van Elosorio. Salamat po day sa imong pag-love sa itong programa. O may nguman kan Sister Jenaline
lumuntad. So thank you kayo. Unya makahimog po mo sa pag-send og mga mensahe higala aron ato nang basahon dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ni si Brother Molmer. Nibalik nami og simba ganina sa Adventist Academy. Kami si akong asawa o anak. Salamat kayo, Brother Elmer Lacerna. Salamat kayo. Balik ratag simba. Si Brother Elmer, iyang account kay Mulmer na rin iyang account karon. Si Elmer balik na siya og alagad sa Ginoo. Tagalog pa, sana tutuhanin mo na to dahil maganda ang pakikitunguhan mo. Salamat. Sana hindi ka na monitor, ha? Padayon kay ang kamaturan imong nakaplagan unya imo lang ilisan sa mga issue wa gid tay mahimong kaugmaon ana Brad Elmer. Honest to God, Brother Elmer, see you in heaven. Okay, salamat kayo Brother Elmer sa inyong desisyon, no? Uban sa imong pinalanggag asawa, imong anak. So thank you kayo. Hinaut pa ang Dios magauban kanunay kanimo sa imong asawa, imong anak, sa imong family. Na unta ang tanan magkausa, magkauban sa langit ng pulayanan. Okay. Dito magdugay higala at tas pagbasa sa pangutana. Muna'y pangutana, Brother John, nga atong saluan karon. Brad, naamay mabasa sa Biblia nga naglapas si Jesucristo sa adlaw nga pahulay. Na ba po'y mabasa sa Biblia nga si Jesucristo nag-ingon nga wala ko maglapas sa adlaw nga pahulay? Muna'y Brother John ang pangutana nga agipasupot sa atong programa. Nagisgot ug pahulay yung siya, Brad, na amay mabasa sa Biblia nga naglapas si Jesucristo sa adlaw nga pahulay. Naa ba po'y mabasa sa Biblia nga si Jesucristo nag-ingon nga wala ko naglapas sa adlaw nga igpapahulay? Thank you kayo. Nindot sad nga pangutana, no? Nindot pangutana. So, at ang higala ang mga tubag sa imong pangutana o niya kamo mga higala nato nga mga tigpaminaw, mga viewers. So pwede nga mo tampo mo muhatag mo dugang tubag sa mga pangutana nga ato nga tubagon karong gabi na. Og nagapanghinaot ni nga pinaagi ni nga pangutana mabuksan atong salabutan og makahibaw ta nga sa kamatuoran mahitungod jud sa adlaw igpapahulay. So unang mutubag ani si Brother John niya akong tapuson mga higala. Okay, daghang kayong salamat Brother Libby og atong gipasalamatan atong listener nga nakahuna-huna sa pagpangutana ani kay dako kaayo ni og ingnon ta kasayuran alang sa tanan tungod kay lagi dunay mga accusation, dunay mga isyu nga gilapas ni Kristo ang adlaw nga igpapahulay kay naa kunoy mabasa sa Biblia. Unang-una, dapat nato nga huna-hunaon sa Isaiah 55:8 nag-ingon ang Ginoo matud pa ang inyong mga huna-huna dili mao ang akong huna-huna ni ang inyong mga dalan mao ang akong dalan. Sa English pa nga pagkasulti, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Tandaan nato na mga kaigsuonan. So atong tandaan, angay natong masayran og mahibaluan kung kang kinsang huna-huna og dalan ang atong gisunod. Ang huna-huna ba sa Dios og ang dalan sa Dios o ang huna-huna og dalan sa tao? Kay magkakaiba ang huna-huna sa Dios ug ang dalan sa Dios ug ang huna-huna ug dalan sa tao. Kang kinsang huna-huna ang atong gisunod karon? Kang kinsang dalan ang atong gisubay karon? Dalan ba sa Dios o ang dalan lang gyud sa tao? Ngano? Kini bang isyu nga gilapas ni Kristo ang adlaw nga igpapahulay?
huna-huna ni sa mga Parasiyo, huna-huna ni sa mga Hudeo nga kaaway ni Kristo. Usa sa mga ilang huna-huna, tima niya huna-huna sa tao baya gyud lahi sa huna-huna sa Dios. Usa sa ilang huna-huna mao nga gilapas ni Kristo ang adlaw nga igpapahulay tungod kay nangayo siya og masakiton sa adlaw nga igpapahulay. Makita man na nimo dinha sa Juan kapitulo 5 bersikulo 18. Pero bago aning bersikuloha, bago aning tekstuha, kung imong basahon gyud ang kinabuuhan ani, dunay lugar o dapit nga tubod o linaw sa tubig. Diin kining linawa na matikdan sa mga tao nga may panahon ang manlulunda manaog ug unya kutawon kini niya ang tubig ug kadtong tawo nga moy una gyud nga makaubo gikan sa pagkutaw bisag unsay iyang sakit maayo. Tanaw ra gud ninyo ang Juan kapitulo 5 bersikulo 1 paingon nas 18. Busa kini nga tubod sa tubig gihugupan, gidugukan sa daghan o dakong panon sa mga masakiton. Ug unya kutob sa mga masakiton dinhi naghulat paabuton nila nga ang manlulunda manaog aron kutawon ang tubig. Pag makutaw na, mulihok na ang tanan nga mga masakiton nga tua didto nga maoy makauna pag-ubog. Usa ka higayon ni ana adlaw to nga igpapahulay si Ginoong Hesus napadaan aning dapita. Ug dihay tawo nga iyang nakita nga matud pas Biblia, tanawan niyo Juan 5, matud pa nga siya masakiton, naglubog dinhi sulod sa taas na nga mga panahon kay 38 ka tuig na gud siya nga nagmasakiton. So imong makita nga ang tanan nga mga remedy ilang gihimo pero wa na sila'y mahimo gawas nga kining masakituna anhin na lang gyud dinhi manimpalad nga basin pa lang. Pero usa sa mga punto dinhi nga atong mahulagway nga kining tawhanaa mura o giabandon siyang pamilya ngano man kay gipangutana siya ni Ginoong Hesus. Gusto ka bang mamaayo? Unya miingon siya nga gusto gyud unta ko. Pero unsaon man sa diha nga kutaw na sa manulunda ang tubig, do na may laing makauna kanako. Unya si Ginoong Hesus miingon, lakaw, tindog, dad-a ang imong higdaanan. Tanaw ha? Patindogon, palakton, then ipadala ang iyang higdaanan. Tungod kay ang Dios gamhanan, mibarog kining maong tawo nga naglubog sa kapid-an ka mga katuigan. Og unya gibitbit niyang higdaanan, milakaw siya. Og ang record nga gingon og kadto adlaw nga igpapahulay. Samtang naglakaw kining maong tao, mga kaigsunan, nakita sa mga Parasiyo ug mga eskreba. Tanawa ra gud ninyo gid, tanawa din ha. Basahan ninyo. Ingon sa mga Parasiyo, dili maayo ang imong gibuhat. Adlaw karon nga igpapahulay og supak sa atong balaod. Atong balaod kay mga Hudiyo naam sila mga balaod pud nga ila. Supak sa atong balaod ang pagdaladala mo sa imong higdaanan. Ug ang tao mingon, ang tao nga nag-ayo kan ako, siya ang nagsugo nga dadon ko ang akong higdaanan. Nangutana ang mga Parasiyo, kinsa bang tawhana ang nag-ayo nimo? Wa makasulti ang maong tao tungod kay wa man siya makaila. Unya si Ginoong Hesus inuntan na lang pagkasulti ang record misibat tungod sa daghan na gyud kaayo sa tao kay naukay naman ang mga tao adtong higayon na kay gisayunan ka ba nga diha-diha na ayos siya. Unya sa imong tan-aw dinhi ning kapitulo 5 sa Juan, didto ning tawhanaa sa templo o gikahibalag niya
gikahibalag niya si Hesus. Didto pa siya makaila, didto pa siya makahibalo nga ang tao nga nag-ayo kaniya si Jesus di ay kadto. Busa sa dakong kasayon siya milakaw og iyang gisulti og gipanugilon ngadto sa mga Hudeo, mga Parasiyo, nga ang tao nga nag-ayo kaniya mao si Ginoong Jesus. Ug tungod ni ana, wa ni nakapahimuot sa mga Hudeo, sa mga Parasiyo, nga iyang giayo ang masakiton sa adlaw nga igpapahulay kay para sa ila dili maayo og yunahuna nila nga gilapas ni Kristo ang ilang balaod. Ako ra guding basahon dinhi sa 5:18 para makuha niyo ang punto. Nagingon, tungod ni ini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudyo sa pagpatay kaniya. Tanawa, ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudyo misamot sa pagpatay niya. Padayon na kong basa ningon, kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay. Unsay gilapas ni Kristo? Ang balaod sa adlawng igpapahulay, dili ang igpapahulay. Hinon, dito sa ubang version, ngingong gilapas ni Kristo ang adlawng igpapahulay. Why problema gyapon na? Unya, nagingon din nga gilapas ni Kristo ang balaod sa adlawng igpapahulay. Kundili miingon pagyud siya nga ang Dios iyang amahan og sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Adunay duha ka mga issue dinhi. Matud pas mga Hudyo, kadagkuan sa mga Hudyo, gilapas ni Kristo ang adlawng igpapahulay. Og usa pa ang iyang pag-ingon nga ang Dios iyang amahan. Mao ni tumong sa pagpatay sa mga Hudyo, maningwa pagpatay mo kang Hesus, kay gipakisama niya ang iyang kaugalingon nga siya Dios. Unsa ni nga isyu? Unsa ni nga hunahuna? Iyas mga Parasiyo, iyas mga Hudyo. Mauna nga niapoy mga tao karon nga mga Sabbath breaker, nga miabin sa huna-huna sa mga Hudyo, sa mga Parasiyo, diin ilang gihuna-huna nga gilapas ni Kristo ang adlawng igpapahulay tungod kay siya nagapang-ayo og masakiton. Tandaan nato na. Karon, ang pangutana naman nga naabay mabasa unsa to Brother Libby, wa banlapasan ni Kristo ang adlawng igpapahulay? Manay ikaw mabasa? Kung iya nga gisulti nga naaba po'y mabasa nga nag-ingon si Kristo nga wa nako lapasang adlaw pahulay. Kanang mga bahina og mao gyunay imong pangitaon nga naabay mabasa ni Kristo, si Kristo nag-ingong wa ko lapasang adlaw igpapahulay, wa ko'y mapakita ana, pero naa lang ko'y mapasabot sigon sa naisulat. Tanawa. Tanawa ni punto Matud pa ni Kristo sa Mateo 5:17 ug 18. Tandaan nato niya. Ingon si Kristo, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Mianhi ako dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman niini. Tandaan nato pag-anhi ni Kristo wa niya bungkaga ang kasuguan. Og kanang adlawng igpapahulay, ikaupat kana nga sugo diha sa mga kasuguan sa napulo kasugo. Ikaupat ng sugo. Ingon ni Kristo, ako miani aron sa pagbungkag, kundili sa pagtuman niini. 18, tanawa, og sultihan ko kamo, samtang magalungtad ba ang langit og ang yuta sa kasuguan, walay pagasayloan, bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. Nagtudlo gid si Kristo nga ang tanan ipatuman. Karon ato kuno hulaman ang pagtugot, atong tugutan apan di nato uyunan. Hulagwayan ninyo niha sa Santiago 2:10 nag-ingon diha, kay bisan kinsa nga magatuman sa kinatibuk-an sa kasuguan,
apan nakalapas siya so sa kabahin niini, siya nahimong malinapason sa tanan niini. Tanaw ha, naabay mabasa nga miingon si Kristo nga wa niya lapasa ang adlawng igpapahulay. Wa ko'y mapakita ana, pero naa ko'y mapasabot. Sa Santiago 2:10 nag-ingon, kay bisan kinsa nga magatuman sa kinatibuk-an sa kasuguan, apan siya naglapas o sa kabahin ini, nahimong malinapason sa tanan. O, tanawa, usa lang, nahimong malinapason sa tanan. Ang adlawng igpapahulay, ikaupat na nga sugo diha sa napulo ka sugo. Atong tugutan, apan dili lang nato uyunan, nga gilapas ni Kristo ang adlawng igpapahulay. Ang gisulti mao nga ang naglapas sa usa ka bahin ini, siya nahimong malinapason sa tanan niini. So kung atong nuntan ang huna-huna sa mga Hudiyo sa parasiyog iskriba nga gilapas ni Kristo ang adlawng ipapahulay, kay nanang ayo siyang masakiton sa adlawng ipapahulay, but ipasabot nga si Kristo unsa siya malinapason. Unya, okay ra mo. Ngay ang nagmalinapason, kung imong tan-aon, ang sala mauman ang paglapas sa sugo, sumalas ng Juan 3:4 na nakasa di ay Kristo. O tandaan na to na. Unya ang gisulti, ang tanan nga naglapas ang nagkasala, iya siyawa, ay iya di ay siyawa si Kristo. Busa kung atong tugutan kanang huna-huna sa mga Hudiyo nga gilapas ni Kristo ang adlawng igpapahulay, mapalabas nato nga si Kristo malinapason. Niya nagingon man siya nga wa siya moanhi aron sa pagbungkag kundi sa pagtuman. So sabta nga iyang gituman bisan pa ang adlawng igpapahulay, kay kung iyang gilapas ang adlawng igpapahulay, ang naglapas sa usa ka bahin, usa ka sugo, ginagmalinapason naman sa tanan. Hinaot pa nga nasabtan yung kini mga puntuha, o hinaot pa nga kamo makagawas na sa huna-huna sa pagpaulipon sa mga parasiyog iskriba nga si Kristo naglapas sa adlawng igpapahulay. Tungod kay ang gisulti sa Biblia lahi sa inyong pagsabot, mauna nga ang gisulti sa Biblia, ang inyong mga huna-huna dili mao ang akong huna-huna, ni ang inyong mga dalan mao ang akong mga dalan. Musubay ta diha sa huna-huna ug dalan sa Dios, dili sa huna-huna ug dalan sa tao. Mabuhay kay gala. Brother Levy? Okay, daghang salamat, Brother John. Salamat sa pangutana sa nga gipadanga tinistong programa. So adto ta ato sa ning basahon mga higala ang mga nahinigwang nagtan-aw. Niya pod si Sister Chari de la Cruz Nugas. May gabi ni mo, Sister Chari, uban sa imong family diya sa Mabuli. Salamat sa pag-send og heart o pag-pray. Niya pod si Brother Jojo Kaayon. Mayong gabi ni mo, Brother Jojo. Salamat sa imong pagtan-aw sa programa. Salamat sa pag-heart o pag-pray. So ang Dios magauban kanunay sad kanimo. Asa man karon ba Jojo naka sa kinawahan? Niya pod si Sister Alma Mahait. Good evening to everyone. God bless sa tanang naminaw sa pulong sa atong Ginoo. Niya po si Brother Sonny Sumayang, Sister Alma Mahait, o niya sila dimi kabagi. So thank you kaayo sa inyong pag-send og mga heart o pag-pray sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. Ni ato ning tanawon makadiot higala ang mga nahidugang naglantaw sa ato nga programa. Ato ning tanawon okay. Ato ning basahon atong mga kaikilan aritas mga nahidugang nga nag-love. Niya si Jolina Istorco Rizal. Niya pod si Caroline Mariket Galiaris. Ato po nakita si Brother Jojo Kaayon. Niya Sister Alma Mahait, Belinda Lohira Tirana. Niya pod si Sister Ann Mendoza Binondo. So may gabi ni mo, Sister Ann. Kumusta mo diya sa
USA. Salamat kayo sa imo nga pag-send og heart no dinhi sa atong programa. Anya niya po si Vicmar Osabel Boratso, Ann Kaumiran, anya niya po si Sister Vina Kamay. So may gabi ni mo Sister Vina diha sa Compostela. Salamat sa paglab sa itong program. Anya niya po si Roy Nimel, Lodinimi Kabagi, Chari de la Cruz Nogas, Rolando G.R. Beldosola, niya po si Elgira Cesar, John Dale Sarul, Rolando Villa Carlos, aniya ato ni tanawang uban, Marisa de Lima Bulante Masong, aniya si Chan Corpin, kiguban sa nato, aniya niya po si Lilian Santing. Aritas sa mga nahiduga nga nag-like mga higala, atong nakita din si okay, ato ning tanaw ning mga hinahidugang. Aritas mga nag-like sa ato nga program. Okay, niya si Antonio Itorma. Niya po si Tomailo Linad White, Gerardo Opiasa, Brother Pipi Layon, G. Merced. Niya po si okay, mo ni ato mga nakita na hidugang nagtanaw mahigala. So adto ta sa unahan, niya po si okay, ato ni tanawon ang pikas na screen. Ato po nakita din ang mensahe ni Sister Lodimi Kabagi. May gabi ni mo, Sister. O ba ni Brother John Dia Kabagi. Kumusta po si Brother Rolly. Salamat sa pag-pray sa ato nga programa. Kanya si Brother Pipi Layon sa dia sa Argawanon. Salamat po sa paglab o pag-pray. Gerardo Opiasa, maayong gabi, Brother John o Brother Libby. So, good evening, Brother Gerardo Opiasa. O niya, watching from Kaungkod. Oy, may gabi sa tanan taga Kaungkod. Atong mga brothers and sisters diya o mga friend nga nagapaminaw diya sa Tibok Isla sa Bantayan. Niyasad si Brother Edward Jenner Reyes, watching from Matanao, Davao del Sur. Good evening sa tanan. So, may gabi sa nimo diya dong Edward Jenner Reyes. O niya po si Brother Basilio Teiro Notarion Jr. Great picture. Salamat sa paglab sa ato nga program. Niya ato ning tanawon mga higala ato nga messenger din basig ni ay mga nahidugang naglantaw o kiniya si Sister Ninfa Villacastin sa Cadiz City. May gabi ni mo di Sister Ninfa. Nag-send kag heart. Thank you kayo. Niya si Nicky Sumalinog. Thank you po sa heart. Og si Chari de la Cruz Anogas. So, ato rito mga higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa atong programa. Nagapanghinaot mi nga inyong masabtan ninyo ang tubag nga atong ginahatag. Niya atong basaw na ni mayong gabi, Brad Libby, akong gitimbaya ang tanan Rutsi family. Hapit na ang reunion karong Mayo 25, 2025. Daghang salamat sa inyong program. Okay. May gabi sa tanan nga Rutsi family. Hapit na daw inyong reunion. Okay, moadto na ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipasupot dinhi sa ato nga tulumanon. So nindot nga pangutana. Kay ang iyang mabasa, ang iyang pangutana ini nga Brad, naamay mabasa sa Biblia nga naglapas si Jesucristo sa adlaw gipapahulay. Naabi tayo mabasa na sa Juan 5:18
Pero isyo na higala. Isyo na sa mga kaaway ni Kristo. Kanang mga kaaway Gonsilbe, muhatag man ang mga isyo. Sa maraguna sa politika, kontra ganeos politika, o say butang-butangan kag isyo nga wa nimo buhata. Si Kristo sa unang panahon, giisyuhan siya ni adtong mga Hudiyo. Kadugo na ba ito niya? Kay mga Hudiyo. Mga Sabbath keepers po itong mga Hudiyo. Pero unsa rin problema nila higala? Wa mutuo kadtong mga Hudiyo nga si Kristo mao ang Mesiyas nga mianhi, nga si Kristo mao ang Dios. Wa sila mutuo ana. Kay dili si Kristo ang gisaad nga Mesiyas nga magpakatao ning kalibutan na aron mahimong atong manuluwas. Wa sila kadawat ana. Nga naman, tungod kay ang ilang pagtuo nga kanang Kristo nga maoy Mesiyas nga moanhis kalibutan adto na mataw sa mga harianong puloy-anan. Sa sikat nga mga tao ba, mga dagkong tao. Pero nabali manggod si Kristo, natao siya sa pobre nga inahan, si Maria. Dili ilado, di sikat nga tao. O niya, dito pagyod si Ginosos, gipakatao sa pasungan sa baka. Imbes adtos mga sikat kaayo nga mga birthing center, mga angkanan. Pero dito siya sa kwadra sa baka. O niya, dito pagid ang iyang gihigdaan, dili foam. Kuan pang higdaan niya, pasungan, pagid ka ng imnanan sa mga baka ba? Gibanigan lang o ka ng mga kugon sirto, mga kumpay. Gibutang aglampin, dito gibutang si Jesus, mga higala. Manang digid sila kadawat. Kailang pagtuo, ang Mesiyas nga mutunga mo'y hari, magaluwas sa mga Israelihanon, nga wa na'y makasukol pa nila, kay mo'y hari si Kristo. Wa gid sa kadawat, tinungdan nga sa mga milagro ganing gihimong Ginosos, sila pang isyuhan. Nga ang gahom kuno igamit, tingos gahom sa yawa, punuan sa yawa. Si Beelzebub, grabe sila og mga isyo. Di gid sila kadawat kang Kristo. Ilang gisunod-sunod, ang ilang pagsunod-sunod, dili kay aron makasabot sa mensahe, nagsunod-sunod sila kay nangita sila paagi unsao nila pagdakop si Ginoong Hesukristo. Unsao nila sa pagpapatay si Jesus Christ. Silag kay sila. Suyaon kaining mga tawhana, kining mga Hudiyo nga wa motuo kang Kristo nga Dios. Nabaya puro di motuo kang Kristo nga Dios. Sumoto mga Hudiyo na pero nagbantay sa stricto sa pagbantay papalimura gito'y kulang nila gyud. Wa motuo si Kristo. Mabutoy hinungdan nga bisan si Kristo gikalansang na sa cross, nagpadayon pabaya sila mga halad nga mga mananap. Padayon sila sa ulog mga higala kadtong mga mag-ihawg mananap tungod kay wa sila motuo nga mautos Kristo nga naghalad siyang kaugalingon sa pagpakamatay alang sa sala sa makatawhan. So muna nga nakontrahan si Ginosos. Sa diha wala nakita si Ginosos nga may giayo siyang masakiton sulod sa taas ng panahon. Nahibaw-an nga si Ginosos mo'y nag-ayo niadtong tawhan na gisultihan. Gusto kang maayo? Siya, kisa bagoy mag-antos din sa daplin sa lanaw. Kung di pa ko gustong maayo, 12 na katuig na akong pag-sacrifice na akong sakit. Di lang yung ko makauna o gatos tubig, kay ang kondisyon, ang milagro, ang makauna o tuslod ngadtos tubig, mao may maayo. Ang musunod, di na. Ang pilimuro yung makatuslod. So, manggi makaalasan ako, sir, gatos tubig,
luoy kay ko. May nang uban kay na may makaalsa nila. May nang uban kay may mang mulakaw. Ako lugos man ko kalakaw. Lisod kay kong kahimtang. Ingos ginusos nga, saman, gusto ikaw maayo? Siya, gusto oy. Ingos ginusos, sige, tindog, dada ang imong higdaanan. Adlaw itong Sabado, igpapahulay. Hingtoo siya, sa gisulti ginusos, ditindog siya. Nakabarog siya ditso. Naayo siya, totally dayon. Gidaan niya yung higdaanan. Nakasuko ang mga Hudiyo kay lagi ko no, nagdala maghigdaanan, gipadala maghigdaanan adlaw Sabado. Giayo pa yun ni ginusos ang tao adlaw Sabado. Kaya ang mga Hudiyo baya, na sila'y balaod nga ilang gihimo, nga gipuno, nga requirements, mahitungod sa adlaw nga kapahulay. Gipunan nila ba? Munang gitawag na og imo nang makita sa ilang balaod diya sa Misna ba? Traditional law of the Jews. Balaod ba nga hinimo lang sa mga Hudiyo, ilang gipuno, gipanghimug-atan nila ang requirements sa adlaw ng igwapahulay. Unsa man ilang gipangpuno, okay, o saan na nga dili ka pwedeng manluwa pagkaadlaw ng Sabado, makasa kag manluwa ka. Basig makaluwa ka og luwaan nimo ang tanom, mabuhi noon to. Bawal na sa ila. Bawal sa ila sala kun magdakag panyo adlaw Sabado nana sa Misna law. Og magdaman ka kinahanglan itahi nimo sa imong sinina nga di na isipong panyo kundi isipon nga kabahin sa imong sinina. Bawal nga mulakaw ka og sobras mga duha ka milyas. Musobra na gani, kasala na ka na. Muna ilang mga kuwan, pero ilan ang balaod nga gipakapin. Dili yas Ginoo, paghibugatan nila. Bawal ang maghigot og pisi, og maghubad og pisi. So di ka kapanugway si mong hayop adlaw Sabado. Grabe kayo. Bawal maghaling og kayo adlaw Sabado. Niya pa yun. Bawal ang pag-ayog masakiton adlaw Sabado. So nay masakiton undangan nagtambal adlaw Sabado, makasa ka og magtrabaho ka adlaw Sabado mga kang masakiton. Karon si Ginusos nag-ayo magmasakiton, nakalapas siya sa balaod sa Misna, ilang balaod dili balaod si Ginoo. Nakalapas siya na silang balaod. Isyu na nila karon o sa may gihimo ni Ginusos. Daghan baya nga ginahimo diya ni Ginusos. Kalabanan mag-ayo siya masakiton adlaw Sabado. Diha sa Mateo Kapitulo 12 mga higala. Nasa giayo ni Ginusos diyang masakiton. Tao nga nakuyos ang kamot. Murabag paralyze siguro ton sakita. Na paralyze nga tao. Karon kay nagapangayo man si Ginusos. Dios Mateo 12, na mga taong himantayon nito, mga parasiyo, mga iskriba, mga Hudiyo ni nga na mga dagkog ranggo. Kanya ilang opisyo, mangita lagid og sayop, parang kapasakaan nilag sumbong. Kapasagaan nilag sumbong si Ginusos. Karon, dinis Mateo 12, ang nahitabo din ni mga higala, ilang pangutana si Ginusos. O sa may ilang pangutana. Okay. Sa Mateo 12 o niya versikulo 10 ang atong mabasa mo ni. Og tanawa didtoy usa ka lalaki nga may kamot nga nakuyos. Og aron ilang ikasumbong si Jesus. Tanawa ha? Aron ikasumbong des balaod. Aron ilang ikasumbong si Jesus. Siya gipangutana nila nga nag-ingon. Question sila kay masipyat og tubag Ginoo, ipasaka nila ang sumbong sa korte. Ingon din ang pangutana. Og aron ilang ikasumbong si Jesus, siya gipangutana nila nga naingon. O yun ba sa kasuguan? Bantay ha? O yun ba sa kasuguan
ang pagpangayog mga sakit sulod sa adlaw igpapahulay mo na context pangutana o yun ba sa kasuguan ang pag-ayog mga sakit sulod sa adlaw igpapahulay o yun dili tubag okay ang tubag ni Ginosus indirect ingon sa dinyo sa 11 kanila mitubag siya nga nag-ingon kinsa bang tawhana kaninyo nga kun may usa ka karniro og kini mahulog sa gahong sa adlaw igpapahulay dili niya gunitan kini aron bitaron paingon sa gawas kisa man ninyo diya kamo gipanudlo niya mga prasyong skriba nangutana niya kung amoy karniro mahulog sa gahong adlaw Sabado di ba ninyo bitaron sa gawas luwason ang kinabuhi sila luwason anugon ana anya unsa ingon ni Ginosos gawin ang 12 pagkadako pagbili sa tao kaysa usa ka buok nga karniro sa dako pa magbili giluwas inyong karniro gani nahulog sa gahong mas dako pa magbili kaysa karniro nga mahulog sa gahong dahil ingon si Ginosos busa uyon sa kasuguan wa masupak sa kasuguan permitted by law sa English pa it is lawful or permitted by law kanang pulong lawful or permitted by law higala wa nahasupak sa balaod sa adlaw igpapahulay ang pag-ayog mga sakit mga higala it is lawful kay lawful man uyon sa balaod wa nakasa si Kristo wa nakalapa si Kristo nabatay mabasa litra po litra nga wa makalapa si Kristo nga mabasa nato ini nga uyon sa balaod ang gihimo niya nga mag-ayog masakiton kay uyon man nagpasabot nga wa nakalapas si Ginosos sa adlaw igpapahulay kay ang iyang gipanghimo uyon sa balaod sa adlaw igpapahulay maunay prinsipyo gisunod sa inyong mahigala nga Seventh-day Adventist mga higala adlaw Sabado na ay mga doctors tanawan yung mga hospital sa Seventh-day Adventist Church kung sirhan ba ang hospital adlaw Sabado. Mga doctors niya, mga nurses, o ban pang empleyado hospital, nag-duty na sila diha. Gapanambal na, galuwas o kinabuhi. Kay nag-ingon si Ginosos, o yun sa balaod sa igpapahulay ang pag-ayog mga sakit. So wa makalapas si Kristo. Kanang gibutang sa Juan 5:18, naglapas si Kristo, butang-butang na sa mga taong kaaway ni Kristo. Higala kung mao na imong unahuna nga naglapas si Kristo, kauban da imo atong mga Hudiyo nagbutang-butang kang Ginosos nga naglapas bisag wa. Okay niya sa St. Carl Chung Bakiro, ayaktin maayong gabi Kuya John o Kuya Libby. Shout out ko sa akong Lula Roth Bakiro Chong. Niya po si Mrs. Leban. Wala man tayo higala sa di pahingpit puso ng atong tulumanon ni ang atong temsong. Okay, mag-ampot ha? Amahan na mo nas kita saan sa mga langit. Nining gabi na, salamat kayo sa pagpakiuban. Salamat sa mga pulong. Kini magpabilin sa mga nagkasing-kasing, kini gusalig madawat. Sa ngalan ni Ginosos nga manluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang mayong balita. Kini inyong mahigala, Brother John Lito, kinusab si Brother Libby Clavez Maingon. Dahil salamat, ug mayong gabi kanatong tanan. Ang mga damgo kumatungan may kabulanan sa kaugmako kay si Kristo kuyog ko sa kahamturan